Kitang tanan nagkatigom sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Maigsoon atong ipadayag ang atong mga pagdaig ug pagpasalamat sa Dios sa mga grasyang iyang gihatag kanato. Nining atong kasaulugan sa Santos nga banay ni Jesus, Maria ug Jose, atong pangayoon nga ang atong pamilya mahulma usab sa panag-ingnan sa pamilya sa Nazareth. Aron kita makapuyo o kinabuhing balaan, matinud-anon, makapahimuot at ubangan sa Diyos o sa atong isig katao. Haron kita maandam sa pagsaulog nining santos nga misa, maghinulsol una kita sa atong mga sala. Ikaw gagit padala aron pag-ayos sa mga kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. O kadawit sa iyang mga tao, dinhi sa sa yuta, Ginoong Diyos ng inyong hari. Diyos sa mahal makagagahom sa tanan, nagasimba kami kanimo. Nagapasalamat kami kanimo, nagadaig kami kanimo, sa imong himaya, Ginoong Hesukristo, ug tugadag sa amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos nga nagawatan sa sala sa kalibutan. Kahalo
Heso Kristo, Heso Kristo, ay sa Espiritu Santo, ihasa himaya sa Diyos Ama. Magampo kita. O Diyos, gihatagan mo kami sa talagsaong panigingnan sa santos nga banay. Itugot nga sa among pagsunod sa ilang pagsinabtanay o paghigugmaay, makapahimulos kami sa mga ganti nga walay katapusan, diha sa kalipay sa langit. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon ni Sirak. Kay ang Ginoo naghatag sa mga amahan sa gahom, ibabaw sa ilang mga anak, o gihatagan ang mga anak sa kadungganan sa pagtahod sa ilang mga inahan. Kung tahuron ninyo ang inyong amahan, makabayad kamo sa inyong mga sala. O kung inyong pasidunggan ang inyong inahan, nagtigong kamo og dagkong bahandi. Kung tahuron ninyo ang inyong amahan, usa ka adlaw ni ana, ang inyong kagalingong mga anak, maglipay kaninyo. Ang Ginoo magpatalinghog sa inyong mga pag-ampo. Kung tahuron ninyo ang Ginoo, pinaagi sa pagpasinungog sa inyong amahan o sa paglipay sa inyong inahan, magpuyo kamo og taas nga kinabuhi. Anak, atimana ang imong amahan, inikatigulang na niya. Ayaw siya hatagi kaguol, samtang buhi pa siya. Kaloy siya, bisan kon ango-angohon na siya. Ayaw siya tamaya, tungod lang kay ikaw, malig-on ug maayo paglawas. Ang Ginoo dili malimot sa mga kaayo nga imong gipakita ngadto sa imong amahan. Magtabang kini kanimo aron hibayran ang imong mga kasalanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo, ug
nakalakaw sa iyang kadalanan. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo, ug naglakaw sa iyang kadalanan. Bulahan ikaw nga mahadlokon sa Ginoo, ug nagalakaw sa iyang kadalanan. Kay makakaon ka sa bunga sa imong ginuhatan. Mabulahan gayon ikaw ug mapanalanginan. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo, ug naglakaw sa iyang kadalanan. Ang imong asawa mahisama sa usa ka mabungahon nga bagon, nga anaa sa tukaran sa imong balay. Ang imong mga anak sama sa mga tanong nga ulibo, ibot sa imong talan. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo, ug nagalakaw sa iyang kadalanan. Ania ingon niini pagpanalangin ang tao nga mahadlokon sa Ginoo. Ang Ginoo manalangin kanimo ikan sa Siyon. Makakita unta ikaw sa kausbawan sa Jerusalem. Sa tanang mga adlaw sa imong kinabuhi. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo, ug nagalakaw sa iyang kadalanan. Kinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa daga Colosas. Kamo ang katawhan sa Dios, gihigugma kamo niya o gipili aron maiya. Busa, kinahanglan nga magmaluluyon kamo, magmahigugmaon, magmapaubsanon, magmaaghop, ug magmapailubon. Pagtinabangay ug pagpinasayloay kamo. Kundo na kamoy mulo, batok kang bisan kinsa kaninyo. Pagpinasayloay kamo, ingon nga gipasaylo kamo sa Ginoo. Ug idugang niining tanan ang paghigugma nga maoy magbugkos sa tanan ngadto sa hingpit nga panaghiusa. Paharia sa inyong kasing-kasing ang kalinaw nga gikan ni Kristo. Kay alang ni ining kalinawa, gitawag kamo sa Dios aron mahiusa kamo diha sa usa ka lawas ug magmapasalamaton kamo. Papuy-a sa inyong kasing-kasing ang mensahe ni Kristo uban sa tanang kabahandianon niini. Pagtinudloay ug paghigugmaay kamo uban sa tanang kaalam. Pag-awit kamog mga salmo ug balaang mga alawiton. Awitin ninyo ang Dios uban sa pasalamat diha sa inyong mga kasing-kasing. Busa, bisag unsa ang inyong buhaton o isulti, himua sa ngalan sa Ginoong Hesus, uban sa pagpasalamat sa Dios nga Amahan
pinaagi kaniya. Mga asawa, sunda og tahura ang inyong bana. Kay mao kini ang angay ninyong buhaton. Ingon nga Kristohanon. Mga bana, higugmaa ang inyong asawa ug ayaw silag daog-dauga. Mga anak, pagmasinugtanon kamo kanunay sa inyong mga ginikanan, kay mao kanay makapahimuot sa Dios. Mga ginikanan, ayaw palaguta ang inyong mga anak, kay tingali unyag mawad-an silag kadasig. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manahasab kanina. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa diha nga nanlakaw na ang mga dumuduong, usa ka anghel sa Ginoo mipakita kang Jose, pinaagig damgo ug miingon, bangon, dad-a ang bata ug ang iyang inahan, ug pangagiw kamo ngadto sa Ehipto, ug pabilin didto hangtod nga papaulion ko kamo. Kay ang bata pangitaon ni Herodes aron patyon. Busa mibangon si Jose ug gidala niya ang bata ug ang inahan, ug niadtong gabhion na mikagiw sila sa Ehipto. Ug nagpabilin sila didto hangtod nga namatay si Herodes. Nahitabo kini aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta. Gitawag ko ang akong anak gikan sa Ehipto. Sa patay na si Herodes, usa ka anghel sa Ginoo mipakita kang Jose didto sa Ehipto, pinaagig damgo ug miingon, bangon, dad-a ang bata ug ang inahan, ug balik ngadto sa yuta sa Israel, kay patay na ang nagtinguha pagpatay sa bata. Busa mibangon si Jose, ug gidala niya ang bata ug ang inahan, ug namauli sila sa yuta sa Israel. Apan sa pagkadungog niya nga si Arkeleo, maunay naghari sa Judea, puli kang Herodes nga iyang amahan, nahadlok si Jose sa pagpuyo didto. Unya, gipahimangnuan na usab siya pinaagig damgo, ug busa miadto siya sa lalawigan sa Galilea, ug mipuyo sa usa ka lungsod nga ginganlag Nazaret. Nahitabo kini aron matuman ang giingon sa mga propeta. Siya pagatawgog Nazaretnon. Mga igsuon, mao kini ang ebanghelyo sa atong kaluwasan. Daygon ikaw, O Kristo. Mayong gabi kanyong tanan mga igsuon. Sulod ni ining oktaba sa Pasko sa pagkatao sa atong manunubos at usab nga gisaulog ang kapistahan sa Sagrada Familia. Ang
Balaang Banay ni Jose, Maria ug Jesus. Ug kini pahinumdum kanato nga ang atong pamilya, atong palambuon diha sa panig-ingnan sa Sagrada Familia. Ang Sagrada Familia, mga igsuon, adunay talagsaon nga hiyas. Ug kana mao ang pagkamatinud-anon sa kabubuton sa Dios. Mao nga ato nadungog sa atong ebanghelyo nga si San Jose pinaagi sa mensahe sa anghel na nagpakita niya sa damgo nga tungod kay namiligro ang batang Hesus tungod kay kini nagtinguha si Hari Herodes sa pagpatay, gipahimangnuan siya na kinahanglan silang mangagyog to sa Ehipto. O diha-diha misunod si San Jose. Bibangon o iyang gidala bata o ang inahan ug sila nangagyo sa Ehipto. So si San Jose matinud-anon sa kabubuton sa Dios. Ug ihon ana usab ang atong mahal nga inahan, ang Bulahang Birhen Maria, matinud-anon sa kabubuton sa Dios. Mo nga miingon man siya, sulugoon ako sa Ginoo, matuman unta dinhi kanako sumala sa imong pulong. So ang atong mahal nga inahan matinud-anon sa kabubuton sa Dios. Ang atong Ginoong Jesucristo mausab. Mao gani nga paingon man siya nga mianhi ako dili sa akong kaugalingong kabubuton kundi ang pagbuhat sa kabubuton sa nagpadala kanako. I have come not to do my will, but to do the will of the one who sent me. My food is to do the will of my Father. So matinud-anon sa kabubuton sa Dios. O kini, auhag ka natong tanan. Nga diya sa atong pamilya, atong panikamutan, ang pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Unsa man ang kabubuton sa Ginoo, nga ato siyang higugmaon sa tibok natong kaugalingon, sa tibok natong kinabuhi, sa tibok natong kasing-kasing, sa tibok natong lawas ug kalag. Ug atong higugmaon ang atong isikataw sama sa paghigugma nato sa atong kaugalingon. Mao na ang kabubuton sa Ginoo. Nga kinahanglang atong batunan matag adlaw. Nga ang atong responsibilidad mao ang pagtuman sa kabubuton sa Ginoo ug dili ang atong kaugalingong kabubuton. Kay sa pagtuman sa kabubuton sa Ginoo mapadayag nato ang atong pagkabinunyagan, ang atong pagkakristohanon. The moment we departed from that, and when we listen only to our own self, to our limited reflections, we are just even courting a life of disaster. Because apart from following God's will, we will never find peace in our life. So it is in following God's will that we will find and experience the peace that the world
not even give. Ikaduha mga igsuon, ang kasaulugan nato sa Sagrada Familia, nag-awhag ka nato sama sa gipadayag sa atong unang pagbasa nga sa atong kinabuhi sa pamilya, atong batunan ang paghigugma, pagtahod ug pag-alagad sa usag-usa. Ang pagtahod makapap sa atong mga ginikanan, ingon man sa matag membro sa atong pamilya, makapapas sa atong mga sala. Ang pagpadayag sa atong maayong kabubuton diha sa atong pamilya, nakatigom ta og bahanding langitnon. Sa muna kinahanglan natong puy-an, muna kinahanglan natong batunan diha sa atong pamilya. Unya, labaw sa tanan, kana bitang gitawag og reversal of roles. Kitang mga Pinoy kunuhay, proud kuno ta that we are close family ties. But I'll tell you, we are close family ties in times of prosperity. In times of adversity, we can only count a few. Diha sa atong pamilya, kung ato og yung tukuron ang atong pamilya, diha sa panig-ingnan sa Sagrada Familia, kita giawhag nga manginabuhi sa paghigugmag, pag-alagad, pagtinabangay, pagpinasayloay. O sama sa akong ingon na naay sense of reversal of roles. Sa may gipasabot nako ni ana. Katong mga bata pa ta, kita'y gialimahan sa atong ginikanan. Kung sila naabot na sa punto sa ilang kahuyang, tungod sa pangidaron, kita na ang atiman kanila. Unsa man kabisi, dili na siya justification. Una nga, niining kasaulugan sa Sagrada Familia, nindot ni siyang pamalandungan. Kadtong anaapay mga ginikanan, ug naa na sila sa ilang pangidaron, atong paningkamutan nga kita makaalagad ug makaatiman kanila. Magahintag panahon alang kanila. All the more, katong naapay apuhan, ato silang hatagan og panahon, atong ipadayag ang atong paghigugma kanila ug pag-atiman kanila. Tungod kay katong bata pa ta, nalabaw nagkinahanglan sa ilang paghigugma ug pag-alagad ug pagtabang, pag-alima, kita gihigugma, kita gialimahan. My parents are both 87 years old. And tungod sa ilang pangidaron, nabot na pod sila nga medyo hinay na ang ilang kinabuhi. Akong mama, dili na kayo kaklaro, bungol na, kinahangan ng agakon. Akong papa, maupod, arthritis. Ingon ani. Sa lakto do ba ka istorya, nagkinahangan na sila sa paghigugma o pag-alagad sa ilang mga anak.
And I, for one, find it very privileged to be given that opportunity to express my love and concern, my wholehearted service to my parents. When my mother was hospitalized more than a month ago, like the rest of the family members, I find it very privileged even to feed my mother, to take care of my mother. Sahay sa puton, muburag pasensya ang mga madunanay mga pangidaron, samot na akong naisakit. And if we truly love them, we should be more than willing to extend our patience. Sa ingon ni Ana. That is what it means to do reversal of roles. Ug pinaagi niini atong mahatagag buhing pagsaksi nga ang atong pamilya bisan pa sa atong pagkatawhanon posible di ay nga makapadanag sa kinabuhing Diyos nun pinaagi sa atong paghigugma pag-alagad sa usag-usa. Ug mausab kini ang gipahinumdum kanato nining kasaulugan nato sa kapistahan sa Sagrada Familia. Ug kung kining mga butanga atong batunan sa walay duha-duha sama sa Sagrada Familia diha sa atong pamilya atong ma-eksperyensya ang presensya sa Dios nga nakig-uban kanato nga ang tinud-anay nga diwa sa Pasko sa pagkatao sa atong manunubos anaa nagahari sa atong kasing-kasing tungod kay ang atong Ginoong Hesukristo na tao man sa matag usa kanato nakaangkon og puloy-anan diha sa atong kasing-kasing ug siya nga nakaangkon og puloy-anan sa atong kasing-kasing nagdumala sa atong kinabuhi nagumol sa atong kasing-kasing aron ato gayong mabatunan ang tinud-anay nga paghigugma ug pag-alagad tungod kay siya bianhi dili aron alagaran kundi aron sa pag-alagad ug paghalad sa iyang kinabuhi hangtod sa katapusan. Ug pinaagi niini maigsoon ang atong pamilya sama sa pamilya sa balaang pamilya sa Nazaret mahimong bulahan na pamilya tungod kay kining ang atong pamilya mahimong saksi sa presensya sa Dios nga nahigugma kanato sa Dios nga nag-alagad kanato mao nga kita nalig-on ug nadasig sa paghigugma ug pag-alagad sa usag-usa. Panindog kitang tanan ug atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Kang Hesukristo, Kang Hesukristo iyang anak kabugtong Ginoo nato, kagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, bisaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya,
aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Sa atong paningkamot nga magalakaw subay sa mga balaang dalan sa Ginoo, masaligo natong dadon ang atong mga pag-ampo ug ang mga pag-ampo sa banay sa Dios at tubangan sa Ginoo diha sa pag-ingon, Ginoo, dungga ang mga pag-ampo sa imong banay. Ginoo, dungga ang mga pag-ampo sa imong banay. Nga pinaagi sa kusog sa Espiritu Santo, ang simbahan mutuman sa misyon ni Kristo, uban ang kaluoy ug ang mahigugmaong pag-amuma, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang mga pag-ampo sa imong banay. Nga ang mga nagagamhanan manalipod ug busuporta sa katukuran sa kaminyoon, isip balaang kasubutan, ug mupalambo sa kinayahanong gugma, ug sa bililhong maintampo niini diha sa tawhanong katilingban, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang mga pag-ampo sa imong banay. Nga ang mga ginikanan nga nabalaka ug nahingawa sa ilang mga anak, mahupay ang ilang mga kahadlok ug malig-on ang ilang pagsalig, ug ang mga anak mupakitag pagtahod ug paghigugma, ilabi na sa ilang nagkaidaran nga mga ginikanan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang mga pag-ampo sa imong banay. Nga ang nagkabingkel nga mga sakop sa banay, mubukas sa ilang tig-ang kasing-kasing ngadto sa usag-usa, sa ingon, maalim ang mga nasakitan ug masulbad ang mga pagbangi. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang mga pag-ampo sa imong banay. Nga imuuntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo. Nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang mga pag-ampo sa imong banay. Nga ang atong mga minahal sa kinabuhi nga mitaliwan na, makadayon na ngadto sa kinabuhing tunhay sa langitnong gingharian, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang mga pag-ampo sa imong banay. Langit no namong Amahan, hiniusa diha sa pagtuo og dinasig sa Espiritu Santo, liguna ang imong banay aron matinud-anon silang musaksi kanimo dinhi sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ingalaw sa Pasko nga miabot, ay dutay kung gasa kanimo bisan di takos. Wala ko'y bulawan, sarang ikagasa, og wa ko'y pulong nga wa malitok sa uban. Kining akong awit, kapos na kong awit, inatag sa langit, o
mo karon. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Gawat nun ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Nagahalad kami kanimo Ginoo, nining halad sa pakigdait. Tungod sa panabang sa Birhen nga inahan sa Dios ug sa pangaliya ni San Jose, liguna sa kanunay ang among mga banay diha sa grasya ug kadait. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manaaw sa kani. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo na ang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Diyos nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay karon diha kaniya misidlak sa kalibutan ang usa ka bag-ong kahayag. Ug ang Dios nahimong tao uban kanamo ug ang tao nahibalik pagkahiusa sa Dios. Ang imong anak sa pagsulob sa kaalaot sa tao, mihatag og walay kamatayon nga dungog alang sa may kamatayon nga tao. Kining kahiusa nga katingalahan tali sa Dios ug sa tao, mao'y nag-uli nganhi kanamo diha kang Kristo sa gasa sa kinabuhing walay katapusan. Ug busa sa among kalipay, nagaawit kami sa imong himaya duyog sa tanang panon sa mga anghel diha sa among pag-ingon. Santo, Santo, Santo sa Ginoo, Diyos katagawan. Puno ang langit o yuta sa imong hinaya. Hosana, Hosana, sa kahitasan. Daiguna nagaani sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana, sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya upan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Ginoo
sa kusog pagkamanhaw, nga amo nakaroon ang kagawasan. Ikaw ang nagtubo sa kalibutan, ikaw ang nagtubos sa kalibutan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan ni ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo nga among Santo Papa, ni Alberto nga among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon atong hiusahon ang atong mga pag-ampo sumala sa mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo mananging haringan, ang kahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen.
Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Karon atong ipakita ang timaan sa atong panag-inigsuunay. Panagdait manaa kaninyo, peace be with you, peace be with you. Ang nataong na bata, dito sa Bethlehem, aoy magluwas sa katawan, sa ilang mga sala. Nagatawgon siya o Emmanuel, Diyos na nagpakatao. Naganto siya o matay, aron kita maluwas. Ang kordero nga nagawagtan sa sala sa kalibutan, matuoy untang sa atong mga sala. Kawahatong taon niya ang Mao kini ang atong Ginoong Hesukristo, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit sa iyang langitnong bangkete. Ginoo, dili ko angay nga makalawat kanimo, apan Panipamulong lamang nga mamaayo ako. Ang lawas ug dugo sa atong Ginoong Hesukristo magaamping unta kanato ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Maluluyon nga Amahan, gilig-on mo kami sa mga sakramento nga langitnon. Himoa nga magsunod kami kanunay sa mga panig-ingnan sa santos nga banay. Human sa mga pagsulay ni ining kinabuhia, makahimo unta kami sa pag-uban kanila hangtod sa kahangturan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana sa kanimo. Iduko ang inyong mga ulo ug atong pangayoon ang panalangin sa Dios. Ginoo, gibantayan mo ang imong katawhan bisan sa ilang pagkahisalaag. Ihatag kanamo ang hingpit nga kausaban sa kasing-kasing. Sa ingon magmatinumanon kami kanimo diha sa tumang kamakanunayon. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ug manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. At unang nahalad ang santos nga misa atong dadon ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.